Hi everyone, my name is Andy Patenia Matthew. Join me as we learn and unlearn things and make new discoveries. This is Andy's Coveries. And the comma goes to Andy's Coveries. 2 years ago, we visited the island of Olango to tell its story of survival following the devastating wrath of Typhoon Odette. Today, we revisit the island to tell what can also be described as a story of survival. A survival through a wild tradition to avoid plague, illnesses, and other forms of bad luck, which is also done in honor of San Vicente Ferrer. But just recently, the Archdiocese of Cebu made a firm stand to regulate some of the scandalous acts done by some locals during this festival. So we are here to discover if these regulations can truly overpower tradition. Join me as we step into a realm of sacred madness at the Baliw Baliw Festival. Solemn, holy, reverent. This is how feasts in the Philippines are usually described. But Barangay San Vicente in Olango Island, Lapu-Lapu City has an unusual way of celebrating the feast of their village's namesake, San Vicente Ferrer. For so many years, they have shown their devotion through strange acts of humor, where heterogeneous men come in female clothing, animals are pitted against each other or trapped in a fishnet, and vulgar objects are displayed such as cow manure and wooden male organs. These are among the things that couple Charmine and Marvin, our boatmates on our way to the island, wanted to witness for the first time. Nganong ganahan mong tanaw? Kaya aligri, baliw-baliw. Sa'yo kami mo ito kay tanaw sa balibalay nga kanya dance. But brothers Christopher and Ronald are no strangers to this event. For 11 years, they travel all the way from the northern town of Catmon, Cebu for their panata or devotion. Apel na ang pag-ampo na mo sa San Vicente. Kung sana ako gani din eh. Kung saan man yung giampo ka? Nga, may panlawas akong pamilya, akong mga igagaw, iksoon. Sa tayo mga tao naman. May ila ko ma'am, sama lang sabong nga di ko ma'am, karang iring mo sana ite kana. Wala man na sa sinulo siya, sila naaman. Originally called Sakay Sakay, held during the highest tide of May, the event was renamed into Baliw Baliw Festival for tourism purposes, along with the launch of its jingle and music video in 2017. Baliw Baliw! Baliw Baliw! The festival started gaining traction in the news media in 2018, and although it caused a few eyebrows to raise, the bizarre tradition still continued because locals believed that doing otherwise would endanger their place and its people. Diha magoy hitabo dinri kamatay ko no. Unsa ning tuiga? Nga kanang tuiga wala kayo na magkuan ang tigulang akong na-interview ana. That was 1960s pa na ako ma-interview. Tigulang na to. Ang iyang trabaho panambal kana bang elborado. Ya, ibaw ka nga nianing panahon na wala pay doktor dire. O patagi lang doktor. Wala pay suga ang lapu-lapu gani, dili pa na lapu-lapu gani ukon pa na. Oh. So, kung na may masakit dire nagupta sa albularyo. Oh, kani. Karon duna kunoy kamatay, giingon ato maong tiguang nga mukuyog sa paglubong anang buntag pagkahapon ilubong na pod. Gani wala na ilumon nga ilang buhaton, ilumoy na lang siya sa banig o niya ilang pasanon. Unya kay kanatin na upo man itanong niya ngadto, puti pa man ng bunbon. Kanang tulay nila din na ang ilang panggigamit anak kawayan pa duha ka boss. Mo so gadi pa kang kalatay ana magtanggo pa kung mag-abot mo nga. So ang ilang buhaton basta hunas, ilan na lang ilakaw ngadto. Pero kung dako galing dagat, ilan na ni siya isakay og sakayan. Imagine anang panahon na wala pa ng tulay. Ang tulay ni abutan 1963 na during the time of Garcia. Unsa man ning sakita, sir?
Ang akong ito pagtuwa na kulira eltor. Akong kulira dito ako pagtuwa to. Kaya naibaw man tang ang kulira kanang pila lang di mo pagkalibang mo sige ka ganing suka matun pa eksperto kawadan ka ganing dehydrated ka. Ina kay lain man ang pagtuwa na diri. Nga naa may bata nga nindunggo nanguha og nagsakay og nagsakay nga mga ngilad na kagkuan og manguha og mga tao. Muna ilang pagtuo muna nga nagpatabang sila ni San Vicente ng bagbadlong aning mga tawanan nga nindunggo pero ako'y batang diha. Wala ko huna lang na nila ba. Na wala gid makita na tuon sa hinungdan ni adtong maong kumatay. Moto nga bidamog sila, nangayo sila og tabang ug misaan sila nga magbuhat yung aligre kada piyesta ni San Vicente. Gang kalingawan ang San Vicente parag happy tan-aw nimo ug way kalingawan kay parag nagsubo siya. Mao nang kuan nun sakay para ma-happy ang mga tao. Oh, para ma-happy ba? Ana ba? Ma-happy mo siya na ma-happy po niyang mga sakop. Oh, ang mga tao. Oh, ma-happy po siya kay para saya ang iyang naong kun magtan-aw ta niya. Oh, Naay mga panahon nga giundang gid ni. oh, nay giundang. Oh, mao na. Katubong day kuan, giliti pud, giliti kaning wa nang inong kanang kuan ba nga sakay-sakay, nilipak mo noon. Oh, basta ingon siya og inyong osbon aw di niyo osbon bulugan tamog tubig. Yan. Kinahanglan ko nga ilagay na sundon dayon. Okay. Ay para mo honong ang kuano kay katalagman maabot sila ha. To them, the rituals done, though obscene to the majority, had deeper meaning. The display of male organs, for example, symbolized thanksgiving for the healing of prostate illnesses. Naay mga istorya ba ang pamilya nga naghimuan na istorya nga sakit sa prostate nagampo so inayo siya so mo to way of thanking niya nga ipakita niya nga nung pasalamat siya tungod sa iyang sakit nga prostate. Nasakit ang iyang nagis panaad niya nga ayuha taon yung San Vicente ako mustrahan ng ako nga nasa pista nimo. They believe every change made to their yearly routine would mean pending misfortune, like that time when they broke from the tradition of having 12 kids to pose as angels during the Fiesta Mass and Fluvial Parade. Ang giundang ko ning mga bata, dusigit ka bata nga matay. So, undang ang bata? Giundang ba kaning inanay sa kaysa kay naman mga babae, mga nganta, mga bata. Giundang to kini kuan lagi silang di maayo mga kuan-kuan. O dusigit ka bata nga matay. Mao nang Sa katuig? oh, basag nangasakit to. Oh, daghang kay nangasakit. Mao nang tumanon gyud na. But the law proves to be just as powerful. So in 2023, live animals were replaced by stuffed toys during their animal fight rituals, following strong reaction from animal welfare groups on their old practices. Ila na lang kining gihulipan og mga stuffed toys, ani ang report. This was also the same year when photos of the festival went viral on social media. And although Olongo's local parish had never approved of the scandalous components since it started, it was just recently when the Archdiocese of Cebu gave a firm order to the barangay and church officials in the island to put a halt to some of the scandalous practices through a memorandum of agreement. Karon na ni siya matawag na to nga namata na ba? Tungod kay daghan naman kayo ang kuan sa social media. Labi na sa miya tabo sa miagin doon. Pero sultihan ti ka, sukat pagyod sa sinugda akong namatngunan og buot dinhi mga late 1950s walay kura nga mitugot aning ilahang gibuhat. Pero nganong nagpatigbabaw man ang Dili man sila mo pabadlong. Makig-away gani sila. Gani si Padre Abadia gihagad og binusilay. Oh, katong kuana taga Pasil to kay kanang ni kuan kay nganong pagbid-an ang mga tao. Muna dili magkuan kanunay gito niya. Muna nga way ang mga ampari way sa nahimo. Lisod man kayo ang pagbag kani kung naandan lisod kay nimo bag-uon. Oh, imo man Korean. So, pero sa mga past years, sir, naabot na ba ni kang Archbishop Palma? Sawa pa din viral? Wala pa. Last year lang ini naabot ni Bishop Palma kay doon na may letter of complaint. So, balik na to ni Edgar, Father Edgar, o kung sa may action ni mo na.
So right after, mga 2 weeks after niyan to, mianhig yun ang ipatawag si Father Edgar dialogue diri nga mao ni siya unsa may atong unsa may inyo ikasulti ani. So ato ni huwag tangon, ato ni pagkamutan. Ikaw sir, isip head sa formation team, unsa man ang imong nakita nga mga strategiya aron masugdan ni ang formation nga grabe na mugod kayo siya ka-established nga mga beliefs and traditions sa inyong local community din here. Okay, how would you correct? Okay. Panahon sa misa, 30 minutes before the mass, kaya na may mga schedule diri, nagin may talks nga himuon about sacrament baron ana. So diha na mo ipasod. Nya among ipasabot nga ang fiesta is only a sacramental. Gitukod ni siya sa simbahan aron pagtabang pagpaduol sa katawan nga sa sakramento. Pero ang sakramento tinukod ni Kristo aron ang mga tao mahayagan. So nagpasabot nga magdebosyon ta og usa ka santos ato ipahinungod magdebosyon ta usa ka santos aron dunay mahimo nga misa aron mapaduol nato pinaagi sa maong santos. Dugay na mo nga pagpasabot kaniana. Okay. Nga among ipasabot nga this is only a sacramental. Dili ni siya sakramento. Pero gitukod ang sacramental makatabang. Number 1, pananglitan, prosesyon. Ganong gamay raman ang manimba. Tuon kay kita atong gihugupan ang prosesyon. Pero wa ta may bawo ang prosesyon usala na ka sakramental. Dili siya mo'y essence sa maong celebration. Ang essence sa celebration para natong Katoliko is the Holy Eucharist. So dapat atong hugupan ang Holy Eucharist. So far, unsay feedback sa inyuhang gibuhat nga formation and education? Doon na bagyapoy strong resistance from the community? Naay uban nga kanang strong resistance kato dili hinibahon. Dili makadungog pa na to. Pero nasa bigay sobra ka hinimbahon nga sobra sa kailang pagtuo nga mo na gini ang kanapod black and white. Nasa na di sa nakalikayan kayo. Kay maingon man sila. Pwede tangtangon ug nay kamatay. Usa may mag-usap niyo katabang namo kana bang fair og pagdaanon ba? Kung naga ni incident ato binang karon panahon na ato naman sikapon unsa hinungdan. Gali ang doktor dili man mo dito tambal kun dili siya ma-diagnose kung singa pang mga laboratories nga kinahanglan. Ato mahibaw-an na gid ato dayon, ma-sure na gid ato unsa gihinungdan. Pero kanang mahal magkuha na ta nga, unyag silutan ta ni San Vicente. O muna na pag dili si San Vicente magiluyon. Mo man gani nga mo atong pasapot mo ang kinabuhi ni San Vicente. Unsa diya lisod gyud ang pagkuan nga na-establish na tinuna, na-establish na ilang pagtuo lisod ang tangon sa mga tao. When we arrived at the chapel of San Vicente Ferrer, a huge tarpaulin was posted at the entrance with a list of prohibited acts, which included the display of sexual organs, the wearing of one-piece or two-piece bikinis, drunkenness and acts of lasciviousness, the abuse of live animals, and the playing of songs that do not represent San Vicente Ferrer. The Mass was celebrated by San Agustin Parish Priest Father Edgar Lumarda, who gave parishioners a lecture on the forbidden activities starting this year. Panatiling na tunay na ang iaging tunay na nakita mo. Ebaw ka, sa katawang nalilibong pinastos na natin tuhan ni during sa fluvial procession. Fluvial procession na naman si San Vicente sa ato ang religyoso at kalibutan. Di pwede magdala o makainom ng mga pangakapog sa kinaang pagdod na magluyo. He said the rosary was their most powerful weapon to ward off negative elements and not acts of superstition. Sa mga magluyo sa posisyon, dalain yung mga rosary beads, may monay, weapon, pagkakos sa lupan. Kaya nung ipamilyo ni Momo ang pagkakos sa santos ng rosary. Paano ko nagyawa na kung ay makampo? Hindi na makikayo. So the Holy Mass has just ended, and what's going to happen next is that there's going to be a foot procession together with the image of San Vicente Ferrer paingon sa Santa Rosa Wharf. Pero sa di pa sila moabot dito, muhapit usa sila sa San Agustin Parish aron mohalok. Unya, when they arrive at Santa Rosa Wharf, they're going to start the fluvial parade where mubalik sila dinhi sa barangay San Vicente. The foot procession towards Santa Rosa Wharf was solemn, including its fluvial parade. The Kung mo kami tugyan sa kanila, hinunuan sa kami sa kadautan aman.
The revelry began when they returned to the shores of Barangay San Vicente, where they were greeted by locals who were already bathing in the waters. Children, adults, and men covered in makeup, dressed in female clothing. Some with a bottle of beer in hand, another with a tray of dried cow manure drizzled with ketchup labeled as pizza. A lady starts pouring a bag of snacks for her soaked neighbors to catch, and beside her stand fellow devotees with an image of San Vicente, the Black Nazarene, and a naked baby doll. Cross-dressed macho men then helped people disembark from the boats, and hands waved in the air as soon as their patron saint's image was back on land. Then began the crazy dancing, screaming, and cheering as they mimicked an animal fight with rubber toys, slippers, and plant sponges. We noticed that majority of those who joined the commotion were young adolescents, so we asked about what they understood of the tradition. Kay na sa istorya sa Katiguangan, if dili gyud ni siya masunod jud. Or example, kay kung dili siya masunod, na ako na maabot na kadilingban or katalang matay. Ngano naginani man karon? Kasabot ka unsay rason? Yes. It's like a tradition. Tradition this sige ko na growing up inani sugod magini sa na like tradition na ba tradition ya then like kada magsulog gid sila girl pang outfit girl kana ba kana nagdako mo wala mo ni question nga nganong unsay connection sa katalagman ug sa mga yes na ako po nagi-question po like ngano gi sa ato diri ba sa San Vicente ngano inani gid ang atong tradisyon. Since kuan daw mga 1919 yata. Ganong follow raman sa kay mao mo ginagikuan sa mga Katiguangon. Gibili sa mga Katiguangon mao to nigsunod na lang sad mi. Kay ngano if dili na mo ipadayon kay naman sa mga lain nga effect bitaw. So ini ka pohon may mo na sad mong ginikanan. Inyo sa i-share nga. Share sa mga anak. Di sa ta magali. There were those, however, who were truly genuine with their intentions, like Mark Anthony Humauas, who emotionally shared his story with us. Actually, kung nga lang suicidal ko sa una. Way back high school ko, ako ni before ko nagbuhat sa suicidal ako, ni happy ko dire. Ninagkot ko ba, niampo ko niya kanang giri ko. Kaya kung gairan sa akong kuha na, kung daot namin nga nang gibuhat, i-stop ko ba? Ang ginan siya ba? As in, nag-atim ko, giri ko, kumoto, pag kumanto, akong ipanaad, second life nung karon. Akong ikuha na, courage ko. Sa kung sa mga balaod sa akuan, akong dibuto ang gugma para niya. Uy mga pugong karon bisag bawal man gani mo make up bro dibuto ko ba na akong gugma para niya. Uy mga pugong. Regardless of what critics say, the wisdom of the elderly matter more to 41-year-old Benji Baron, who always shows up since he was 12. Sir, pero unsa inyong kasulti nga daghag ni saway? Ani inyo ang gipambuhat? Ma'am, ilan na ma'am? Wala may labot nila. Na wala po sa labot na mo. I mean, biyon na lang sila, dili sila mo comment. Kaya mo amin pista. Di pa dili sila dito to, maka-istorya sila batik sa mga pista. Kaya mo amin pista. Biyon kami nila mo, amin nila sunod sa mga Katiguangan. Di ko amin sa pare, di ko din na magkikuntrahan sa pare. Ilahay mo ko na pare, doktrina, amo istorya sa mga pinuno sa una. But despite the continued display of animal dirt and men parading in female clothing, San Vicente Barangay Captain Edilberta Lambohon says that this year's festival is a much toned-down version already. Sa pagkakaroon, sa tinuod nung nagyoy kalahian, na kausaban, unya ang mga tao murag dili pa ready, no?
dili pa na naka-educated no sa ato ang katekismo. So pero atong ginahinayan no sa part sa state, atong ginahinayan ang ato ang mga katay barangay no nga karon no lahi naman ang kaniadto, ang karon lahi na edukar naman ta. So hinahinayon gid nato no pagdawat unsay sakto. O atong ginang butang sa unahuna nila, gusto nato ibutang silang unahuna nga dapat magsubay na kita sa husto. They're also planning to strengthen the implementation of prohibited acts through policy making in the barangay. Nagplano ta nga atong himuan gyud balaod para ligon gyud no unya ang bisan kinsay mamunuan, so mao na gyud toy sundon, mao na gyud toy mapatuman. Mga kanusa ka na ninyo inyong goal ka? Asawa pa nagpista, so nagdialog naman ta between simbahan, ang barangay ug ang komunidad. So adunay discussion. So sumala sa among kasabutan sa among meeting sa taga-kapilya o sa barangay no nga maghimo paglaing dialogue. Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan, on the other hand, says he's in favor of reverting the event's name back to the original Sakay-Sakay to remove the negative connotation attached to the Baliw-Baliw Festival. Ito yung idea na Sakay-Sakay rather than Baliw-Baliw. Okay, the word Baliw-Baliw, murag buang manggid nga celebration. But Sakay-Sakay, that's a different. So, mas mayo na, okay? For the entire barangay mugod karon, doon na sila ilang mga festival, no? In every barangay karon na. In this new barangay captains na kuan, lain, no? Also, ang tanawon nimo ang Sakay-Sakay, which the San Vicente nga lugar, nga barangay, daghan ang mga pamboats, no? Which the original kaning atong mga ferry boats came from San Vicente. So, nindot sad nga himuon nilang Sakay-Sakay, which may nakahatag po nila og panginabuhian sa ilang pagpanagat. As for Olango's spiritual formators, now that all eyes are on their island every month of May, thanks or no thanks to the internet, residents have to be more cautious with their actions because their traditions are not just passed through generations anymore, but from one social media feed to the other. Hangyoon na to nga di ta makadlok ana bitong mga haka-haka lang nga unsay mahitabo kun dili niya tutuhaton, dili na di og di gyud na mahitabo kasi San Vicente manalipod gyud nato. Naara na sa atong una-una kung naa may istorya mahitungod ni atong nangaging mga panahon nga mao ni ang nahitabo dinhi, tugod pud to kay wala pud itaw doktor. So dili pa pud dili ta makakuan nga kumbinsido gyud to nga katalagman to nga mugna or silot nato, dili. Tungod kay wa man tay doktor, napasibaya lang ta. So sa pagkakaroon taas na kayo ang kuan sa siyensya, ang atong pagtanaw sa siyensya, yung sa pagkakaroon mura og nalamdagan na gyud ta kung sa day ang matuod nga pagtuo. Huptan na nato kay ang simbahan gitukod gina ni Kristo para ang mga tao mabiya na sa daan nga pagpatuo-tuo. Muna nga dapat unta maminaw ta mo simba ta, mamitaw umudawat ta sa Eucharistia nga naa si Kristo uban nato. Kining santos nga atong gidibisyonan, ato ning gihatag ni siya sa simbahan aron sa ingon mapaduol si Kristo dinhi kanato. So si Kristo gyud ang sentro sa atong fiesta ug si Kristo gyud mao ang sentro sa atong selebrasyon. Ato na nang wagtangon ang mga karaan nato, mga experience nga giistorya lang atong nadawat-dawat, tradisyon nga atong nadawat-dawat nga wala gyud kay basic foundation nga naang pamatuod nga diha gyud na sa iyo. Basi lang og kilala to kakuan sige uspon ko tungod kay wala pa kitay sensya niya to. O tungod dining bag-ong kaymanan sa media karon, kinahanglan magmaydan tayo na gyud ta nga dili taon ta ang atong pagabuhaton dili makaduklat sa mga mata sa mga tao nga daghan na hinuong nga nagtutok karon sa isla tungod sa atong gibuhat nga napagbuan sila tungod kay adunay mga laway nga mga butang nga dili punta angay nga ipakita. Salamat!
Today's episode has taught all of us that traditions passed through generations form the bedrock of local customs. And although improvements or corrections have to be made, abandoning these traditions completely will lead to a sense of loss or resistance in the community. Therefore, healthy dialogues must be maintained that both respect the past and at the same time embrace new learnings to bridge tradition and progress. This has been Andy for Andy's Coverage.